basahon mga igsoon ang tema nila Brad Paul o talent ni Wilson Ochia. Si Brad Wilson Ochia mao ang debater, 3A Media Evangelist debater sa Seventh-day Adventist. Ang atong igsoon si Brother Paul San Pablo Alima mao ang head sa Catholic Crusaders Ministry o usa-usab ka head servant sa Oasis of Love o usa-usab ka head debating committee sa Catholic Faith Defenders sakop sa national. Ang atong pinangga si Brad Paul usa ka convert Catholic, usa siya ka saksi ni Jehova nga nahimong Katoliko, usa ka ministro sa saksi ni Jehova. Dili lang kay ultimo nga ministro, kundi debater nga ministro sa saksi ni Jehova nga nahimong Katoliko. Maoy mo pabarog karong hapuna. Si Brad Wilson Ochia usa siya sa mga inilang debater sa Seventh-day Adventist kon Sabadista. Gani doon na sila grupo nga gitawag og 3A Media Debater. Ang 3A Media mapa online or face to face sila maoy mo debate sa side sa mga Sabadista. So mao rin akong info bro nga nakuha. O niya kini si Brad Wilson eksperyensado na siya debate. So both side karong hapuna puro gid ni sila na ay experience na gyud sa debate. Og dili na ni kulbaan sila bisan asa pang dapita mag-abot maglantugi mahitungod sa pagtuo. Ang ila karong hisgutan karong hapuna mao ni ang afirmatibo karong hapuna mao ni mga igsoon ang iyang tema. Pamatud-an nga apil ang mga batang masuso sa bunyag sumala sa Biblia o referensya. Nining maong topic mga igsoon, dili na magisgot ang mga pamaagi sa bunyag, kundi apil ba o dili sa bunyag. So mao ni ato ang isgutan karon. Ang munigar niini ang Sabadista. Affirmative side, Brother Paul San Pablo Alima, CFD. Ang negative side, Wilson Ochia, SDA Evangelist. Ang ruling sa maong debate or dialogue, doon na sila 20 minutos sa pagpabarog sa affirmative side o sa negative side. O niya cross-examination, 10 minutos o niya sa rebuttal period, 8 minutos. Kung unsa ang ruling ganina, sa atuang debate, maorag yapon ang mahitabo karon 2020. O niya 10, 8. Okay. So Brad Paul, ano na? Brad Wilson, okay na? Okay na. So atong hatagan sa masipang pakpak ang unang nga mopabarog karong hapuna, Brother Paul San Pablo Alima. Time start now. Daghang salamat sa atong tinahod nga moderator, Brother Marcelo Ahok Jr. O sa akong pinangga nakaatbang nining maong diskasyon, Brother Wilson Ochia, kaubang sa iyang makaubanan sa Iglesia Adventista del Séptimo Día. O sa tanan nga makatoliko nga misaksi niining maong dialogo sa pagtuo maayong hapon kanatong tanan. Ang akong pagyukbo sa atong talahuron nga barangay kapitan, barangay captain Perfecto Buro, kauban sa tibok apersa sa panggamhanang pambarangay, sa tanan nga mga presidente sa atong purok leader, sa tanang lumulupyo nining malinawon nga barangay sa Villaflor. So isip afirmatibo sa tema nga pamatud-an, katungdanan ko ang pagpamatuod nga ang mga batang masuso apil sa bunyag sumala sa Biblia o referensya. Dili hisgutan dinhi ang adult baptism, kay kaming makatoliko midawat sa adult baptism.
ug prueba ni ana nabunyagan ko sa simbahang Katoliko sa edad nga 36. So guwang-guwang na gyud ko nga nabunyagan sa simbahan nga Katoliko. So dili mi magdebate about sa adult baptism. So kanang mga argumento nga reperado sa bunyag sa dagko, dili na ang debatehan dinhi. Ang simbahan nga Katoliko nagtuo nga ang bunyag alang sa tanang hutong sa mga tao. O kini giklaro sa atong Ginoo dinhi sa The Great Commission. Gibungat sa atong Ginoo ang The Great Commission sa otoridad nga gihuptan sa Ginoo. Ako unang basahon Mateo 28:18-19. Jesus came to them and said, I have been given all authority in heaven and on earth. So kini nga mga pulong ni Kristo sa The Great Commission, gibungat kini sa atong Ginoo uban ang otoridad. Unsa man ang giingon sa Ginoo sa The Great Commission, go to the people of all nations and make them my disciples, baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Kining Great Commission, balikon ko, gisulti ni Kristo ubos sa otoridad nga iyang nahuptan. Mingon siya sa iyang mga apostoles, ang unang membro sa iyang iglesia, go and make disciple people of all nations. Baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. So ang unang pangutana mao kini, sa dihang gibungat ni Kristo ang The Great Commission, ang pangutana, kinsa man ang recipient sa bunyag. Klaro ang giingon sa atong Ginoo, people of all nations. Never nga si Kristo mihatag og mandatos nga dunay prohibition. Monay ibutang sa bokabularyo sa imong kahibaw, Mr. Ochia, nga sa dihang gihatag ni Kristo ang The Great Commission, ang recipient, people of all nations. Ang pangutana, unsa man ang word nga people? Tubag, Deuteronomio Kapitulo 31, versikulo 12, kinahanglan masabta nato ng pulong people o katawhan. Unsa man ang katawhan? Tiguma ang katawhan, ang mga lalaki o mga babae o ang mga bata. Pag moingon kitag katawhan, meaning composition. Joel 2:16 mo kinang atong mabasa. Tiguma ang katawhan, tapuka ang tigulang nga mga lalaki, tiguma ang mga bata o mga masuso. Sa ato pa, matod sa Biblia, pag mogamit ta og word nga katawhan kun people, package deal na. Lalaki, babae, tigulang, bata o masuso. Mauna nga wala gayon gimandato ni Kristo sa The Great Commission nga dunay prohibition kay si Kristo nakasabot sa pulong katawhan. Ambot lang niya akong kaatbang o nakasabot ba ni sa pulong katawhan. Unsa ang katawhan? Lalaki, babae, tigulang, bata ug masuso. Ang pangutana kay mao mani ang katawhan gibungat man ni Kristo sa The Great Commission, murang wa gyud sa mag-ingon nga dunay prohibition kay nakasabot si Kristo sa pulong katawhan. Ambot lang ang sabadista og nakasabot ba. Unsa ang katawhan? Apil ang masuso. Mauni ang recipient sa bunyag. Kanus aba mahimong katawhan ang usa ka tawo sa nasod, tubag, sa dihang ikaw mahimugso.
Lukatan ka og birth certificate. I-declare ka nga natural born Filipino. Kanus anahimong parte sa katawhan ang usa ka tawo tubag sa dihang siya nahibukso. Mao ka na nga Mr. Ochia guba ang otoridad nga gihatag ni Kristo sa The Great Commission taga-imig prohibition nga dunay exemption nga bunyagi ayaw lang apil ang bata. Kung makaproyba ka niya na makatabla ka niining maong debate. Ug sa man ang konklusyon sa mga brilliant Bible scholar in regard sa Mateo 28:19. Una na kong paklion ang Bible scholar nagiganlan si Richard Baxter. Richard Baxter was an English Puritan church leader. Protestante kini nga leader, brilliant Bible scholar. Then the chief of English Protestant schoolmen. So meaning kining si Richard Baxter dili kini basta-basta. Dili kini kay nagbasa-basa lang og Biblia, Bible scholar. Ugon sa may iyang giingon sa Mateo 28:19 atong paklion o nagkanayon. Infants being parts of all kingdom. Asa man ang parts? Apil o di apil? Infants being parts of all kingdom, this text commanded to disciple and baptize them. According to the Protestant Bible brilliant scholar nga nag-estudyo sa mga konteksto sa Biblia, bisan kini siya protestante, miingon siya nga ang infants parts gyud sa himo sa bunyagan. Nganuman nakasabot man ni sa word nga katawhan. Ambot lang ini ron ang katao nakasabot ba? Kay kung wa ni siya makasabot sa pulong katawhan, iya man papaon tong masuso. Pero si Kristo miingon, people of all nations. Mao na kakinahanglan gyud mag-study ta og wordings. Basin mangutana siya, naabad diha bro nga masuso? Kung mangutana ka ana, indicator na nga wa gud ka na makasabot og pulong katawhan. Gibasahan na ka Deuteronomy 31:12, who will do this is nga ang word nga katawhan is composition. Lalaking babae, tigulang, batag masuso, ug mao ka na ang recipient sa baptism sa Mateo 28:19 unless kung makapresentar ka karon sa imong negative speech nga dunay prohibition sa Mateo 28:19. Sunod, ngano man gyud nga ang mga masuso kinahanglan apil sa bunyag. Akong basahon ang ilang libro. The Faith I Live by Ellen Goldwhite. Dinhi sa pahina 145 mao kini ang atong babasa. Jesus answered, "Verily, verily, I see on today, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God." Christ here referred to water baptism. Unsa daw? Kining Juan 3:5 sa pag-ingon ni Kristo, gawas na lang kung ang tao mataw sa tubig o sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. According sa ilang founder, Christ here referred to water baptism. Sa ato pa, dili
makasulod sa langit ang tao nga dili mabunyagan sa tubig. O kung sa pag-iingon sa ilang magtutukod, Christ has made baptism the sign of entrance to His spiritual kingdom. Makasulod ba ang tao sa harian kung walay pultahan o entrance? According sa ilang founder, Christ has made the baptism as entrance to His kingdom. Dili makasulod ang tao kung dili mabunyagan sa tubig. Karon sa may giingon sa atong Ginoo, mingon ang atong Ginoo dinhi sa Lucas kapitulo 18 nga ang gingharian sa Dios walay gipili. Dili kini para lang sa madagkong tao. Mingon ng atong Ginoong Kristo, ayaw pagpugni ang mga bata kay ang gingharian sa Dios ila sa mga sama kanila. Timan ininyo kini bisan kinsa nga dili magadawat sa gingharian sa Dios sama sa usa ka bata dili makasulod diin. So unsa di ay gusto ni Kristo nga paduolon kaniya ang tao kay ang gingharian sa Dios para usab sa mga bata. Ang pangutana, wala naman si Kristo sa kalibutan. Misaka naman si Kristo sa langit. Ang pangutana, unsaon nimo pagpaduol ang tao kang Kristo ang bata? Unsaon Mr. Wilson siya? Unsa man ang pamaagi ni Kristo nga maduol ang tao ngadto kang Kristo nga wala naman si Kristo tuan naman sa langit. Tubag Galatia 3:27. Ug mao kini ang atong mabasa. Gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo. Mr. Okchia, unsa day ang tubag sa pangutana? Pag-ingon ni Kristo ayaw pugniya ang mga bata kang gingharian sa Dios alang nila paduula sila kanako. Wa naman si Kristo karon. Ang pangutana, unsaon manimo Mr. Okchia pagpaduol ang tao kang Kristo? Matod sa atong gibasa, mahiusa ang tao kang Kristo diha sa bunyag mao nang 3:5 sa Juan, way makasulod sa langit nga dili mabunyagan sa tubig. Nganong kinahanglan nga mabunyagan sa tubig? Kay ang pagbunyag sa tubig mao kana ang pagdawat sa Espiritu Santo. Magduyog yun sila duha. Asa mabasa? Dinhi sa Acts chapter 2, mo kinang atong mabasa. Acts chapter 2 verses 28 to 29. 38 to 39. Turn back to God, be baptized in the name of Jesus Christ, so your sins will be forgiven. Then you will be given the Holy Spirit. This promise is for you and for your children. Sa ato pa ang Holy Spirit dawaton di lang sa dagko, but also to your children. And what is children? Plural of the word child. And the word child, according to Webster New Compact Dictionary, the number one meaning is infant. So meaning, ang bunyag gikinahanglan kay entrance kini para langit. Gawas na lang nga di mabunyagan ng tao, di siya makasulod sa gingharian sa Dios. Mo take effect ang Great Commission diha sa Mateo 28:19. Kay basin budagan ba siya dito sa unahan.
ako na yun niyang iribat. So, matod sa atong gibasa, mahiusa ang tao kang Kristo sa bunyag. Mao kanay hinungdan nga bunyagan ang mga masuso para madawat nila ang Espiritu Santo. Kay kung di nila madawat, unsa may mahitabo? Ano ba may pamasa ni Nganong kinahanglan mangyud nga bunyagan para madawat ang Espiritu Santo. Episo kapitulo 4 bersikulo 30. Mapasa niya. Mao kini ang atong mabasa. O ayaw ninyo pasuba ang Espiritu Santo sa Dios, kay ang Espiritu Santo mao ang patik diha kaninyo alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Nganong bunyagan ang masuso kay aron makadawat sa Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo mao kini ang patik unya sa adlaw sa panudya sa Dios. Ngano man di ay kung way patik ang tao, unsa man dayang mahitabo kaniya. Ezekiel kapitulo 9 bersikulo 6. Mao kini ang atong babasa. Pamatyanin niyo ang mga tigulang nga lalaki, ang mga batanong lalaki, ug ang mga ulay, ug ang gagmayng mga bata, ug ang mga babay. Kinahanglan inyo silang patyon, hangtod nga malaglag sila. Apan ayaw pagduol kang bisan kinsa nga kaniya anaa ang patik. Ngano di ay nga ang batang masusubunyagan, una aron mahiusa ni Kristo. Ngano ang batang masusubunyagan aron makasulod sa ngarian sa Dios, kay gusto ni Kristo nga makasulod sila dito. O ngano silang bunyagan aron madawat nilang Espiritu Santo, kay Espiritu Santo mao kini ang patik sa Dios sa adlaw unya sa panudya, kay ang taong walay patik kandidato sa patay. Mao na ang Katoliko nakasabot sa teolohiya ni Kristo. Mao na ang mga bata bunyagan, kay ang bunyag mao man ang entrance nga makasulod sa langit. Ang himuon karon sa akong kaatbang mangita sa argumento na ang mga bata dili mahalangit. So ang mga bata sa Sabadista Perting Luuya kay kandidato di ay sa patay. Mo ka na ang pagtulunan nga pangkalaglagan. Apan ang pagtulunan sa simbahang Katoliko pangkaluwasan. Unless a man born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Mao na ang giingon ni Kristo, mao na ang bata bunyagan aron makasulod sa langit kang gingharian sa Dios para nila. Pero para sa mga Sabadista, mogamit siya unya og hungaw og haguka nga pangatarungan. Nganong nakaingon ako kay diha ko gikan. Kahibalo ko nga bangagan ang ilang argumento. Mangita sila paagi nga di gyud mabunyagan ang bata. Meaning, gusto nila ng ilang bata di mahalangit. Gusto nila ng ilang bata ikandidato nila sa patay. Di nila gusto ng bata mahiusa ni Kristo. O nang pangutan ako karon base sa akong representar, ayaw pagbuho og bangag aron dito ka magtago. Pangutan. Dahil salamat sa pagpabarog sa ato ang affirmative side, Brother Paul Alima. O karon ari na sabta sa cross examination nga magagikan sa negative side. Brad Wilson, andam na ba? Andam na? Kuha ang microphone, sulod sa 10 minutos atong pagasugdan na cross examination. Time start now. Okay, may hapon sa tanan mga kaigsunan, may hapon Brother Paul o sa tanan sa FD. So Brother Paul, kani akong pangutan na sincero ni pangutan ha. Sincero lang po niya tubag. Doon na ba'y mabasa Brother Paul nga word for word yun nga sa usa ka teksto sa Biblia, bersikulo o kapitulo bersikulo, doon na ba'y mabasa word for word masuso appeal sa bunyag? Doon na o wala? Categorical? Sa ako nang giingon, mabasa. Okay.
Mateo 28:19 nga katawhan ang recipient sa bunyag. O gibasa nako ang 31:12 sa Deuteronomio o Joel 2:12 nga ang katawhan apil lagi ang masuso. So naay mabasa. Okay, sunod pangutana. Kay nitubag man ka nga dunay mabasa base sa akong pangutana nga kung duna bay mabasa word for word nga masuso apil sa bunyag. Nitug-an ka ni cite ka sa Mateo 28:19. Atong ipabasa sa moderator kung duna bay word for word mabasa masuso apil sa bunyag. Objection, Mr. Moderator, ang akong pag-ingon nga mabasa Mateo 28:19 ang recipient sa bunyag katawhan. O di lang kay diha baya. Akong ibasa 31. Counter objection, Mr. Moderator. Who will dos di sa Counter basa hapon Mr. Moderator ang who will dos di sa is. Counter objection, Mr. Moderator. Counter objection. Tubag sa pag- Counter sa Mr. Moderator. Ang akong pangutana iyang gi-confirm nga sa akong pangutana doon na ba'y mabasa word for word. Nya iyang gitubag doon na'y mabasa. Gi-cite niya ang Mateo 28:19. Akong ipabasa sa moderator kung naabay word for word masuso apil sa bunyag. Tanaw na itong nagtugan ba ni tinuod si Brother Paul? Ipabasa Mr. Moderator. Wait sa President Wilson. Ano ini? Ang imong gusto ipabasa sa Mateo 28:19 na masuso. Yes. Ang tubag ni Brad Paul naggamit siya sa word katawhan, gidasunan na niya og laing mga bersikulo. So, please ko og follow up sa imuhang pangutana kay ang tubag ni Brad Paul nagabase sa iyang pagkamahayag sa word nga katawhan. So, ang tubag ni Brad Paul mabasa og masabot. Mao to. Og naay counter objection si Brad Paul. Hinumdum ni Mr. Ochia gawa ta magdebate og usa lang ka bersikulo. Ang imong gipirmahan baya Biblia. Mao nang gitubag ta ka mabasa sa Biblia nga ang masuso apel nga numan Mateo 28:19 ang recipient sa bunyag katawhan. Dayon gidasunan ta ka og Deuteronomio 31:12 og Joel 2:6 nga ang katawhan batag tigulang lalaki babae og mga masuso. So ang tubag nako apil ang masuso sa bunyag. Okay. Base ni anang mao bersikulo. Okay, Kung nakasabot ka. Sunod pangutana. Kay ni imo man gisayt pag human nimo sa Mateo 28:19 gisayt nimo ang Deuteronomio 31. Unsa tong bersikulo ha. So kato ba dito sa may Deuteronomio naghisgot na ba dito og bautismo o naghisgot lang sa pulong katawhan? Yes or no, categorical? Gigamit nako tong Objection, Mr. Moderator, categorical. Yes or no? Sa iyang pag-side na po sa Deuteronomio, naghisgot ba bautismo dito samtang naghisgot o katawhan? Tubag. Wala. Tubag. Ang Deuteronomio 31:12 o Joel Objection. 2:6. Yes or no? Tubag ko lagi ta ka. Objection sa objection. Wala pa lagi Objection na sa mag-isgot og bunyag. Objection, Mr. Ang isgutan pa diha, Objection. pasabot lang ang pulong katawhan. Ay, sa pa kayo objection. Naminaw ta. Okay, Brad Paul, paminaw sa atong objection na Paul. Ato lang mga irespeto kay naman sa atong rules. So, objection bro. Oh. Ako objection kay categorical ang bangutana. Nasa rules ng categorical question, categorical answer. Sa pag-cite niya balik dito sa Deuteronomio kay wala man diri sa Mateo 28, di man mabasa. Dito siya ni Lukso sa Deuteronomio. Dito sa Deuteronomio. So, ang imong pangutana, Ang pangutana nako dito sa Deuteronomio, do na ba'y paghisgot o bautismo samtang naghisgot o katawhan? Yes or no? Categorical. so anay Brad Paul, ato ipangaro before ka mutubag sa yes or no Brad Paul, ang iyang pangutana, nagisgot na ba dito o katawhan o dito na pitaw katawhan o bunyag diha sa Deuteronomio? Pagbunyag ko. Tubag. 1 minute ha. Ang Deuteronomio 31:12 o Joel 2:6 is wa pa na maghisgot og bunyag. Sa Mateo 28:19 ang bunyag. Pero ipasabot lang ta ka sa word nga katawhan. Kay para makasabot ka nang sa Mateo 28:19 ng word nga katawhan, Joel 2:6 o Deuteronomio 31:12, ang katawhan gani badok siya lalaki, babae, tigulang og bata. Wa ba ipon maghisgot sa Mateo 28:19 og tigulang. Wala Okay, maghisgot. sunod pangutana. Sunod pangutana. 1 minute na. Kung nakasabot ka, makasabot ka. Sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Nagsaysay ka ganina, bunyagan kay dunay sala nga panulondon. Objection, Mr. Basta. Moderator. Wa gyud ko mag-ingon. Akong giingon bunyagan aron mahiusa ni Kristo. Galacia 3:27. Bunyagan aron makasulod sa langit. Okay. Nasipyat ka, Okay, sunod Mr. pangutana. Ortega. Sige, atong i-reconstruct. Paminaw Ang ba imo ang diha ang gisulti, bunyagan aron makasuha
tungod sa langit. Ang pangutana, akong pangutana mao ni. Matod pa sa inyong pare ha. Kani siya the Sabbath meditation. Being baptized and called Christian will not guarantee us entry into heaven. Nasayop pa siya o ikaw may nasayop? Ang gigamit na ako nagamit Objection, na, ha? objection. Objection. Ayaw, Objection, Mr. Monitor. ko, ha? Multiple Objection, choice ang Mr. pangutana. Moderator. Multiple choice. Affirmative ko. Ako ang nagamit ng ilang libro nga ang Objection, sir, baptism Mr. Monitor. entrance. Nga nung Objection, gamitan Mr. ako ang Monitor. affirmative ko Objection. gamitan na unya sa Objection imong sa. negative. Palihog pahunong niya Mr. Monitor kung Ay, sa konti ko. Marpol. Ay ako man ang oras. Nakauna pa rin object. So, counter naman po sa imong statement. Ay, isa naman dito object Marpol. Kaya nakauna pa man siya object. So, dyan pag counter. Counter naman Marpol. Pahuman siya. Go. Okay. Ano sa objection mo? Akong counter objection, Brad. Ang akong pangutana, multiple choice man to. Nasayop ba ang inyong pare o ikaw mo nasayop nga niingon dire being baptized and called Christian Di will not papili. guarantee us entry into heaven. So, kinsa may nasayop ani? Ang pare o ikaw nga niingon nga bunyagan aron malangit? Kinsa may nasayop ani? Ikaw o ang pare? So, ano Marpol? Alaman, mo tubag ka Marpol or mo counter ka sa iyang objection? Mo counter object ko kay wa gid ko magamit ana ang gigamit ako kining sa ilang founder nga ang risking ko sa Juan kanang bunyag diha entrance na para langit. So unya gamitan na unya wa dili man ka affirmative. Ako man ang nagpabarog dinhi. So mao ni akong tubag nga manong bunyagan ang bata kay ang bunyag matod sa inyong founder Christ he referred to water. O counter Mr. Bruitor. Wait siya. Mo rolling sa ko bro. Okay na. Okay na bro. Rolling sa ko. Stop sa kadali. Okay, ingon na ni ang imong sumala sa mga sa debate bro, sa daghan na to naghihimo. Ang imong trabaho as negative side muguba sa iyang gipabarog. Okay? Ang imong pangutana kinahanglan magabase sa maong gipamahayag sa affirmative side. Ang imong trabaho negative side muguba sa tanang referensya. Kung doon na kay referensya nga gamiton nimo, dili pa na panahon sa imong pangutana, adto na panahon sa pagpabarog nimo sa imong pagsupak ngadto ni Brad Paul. Nakasinabot bro. Ay sabi sa Monitor, objection sa Mr. Monitor. Ang akong gibuhat, premise ni akong gibuhat. Naningil ko sa iyang gisulti kay siya may nang namahayag ka na Mr. Monitor. Pwede ka mo Mr. gamit sa imong premise bro kung kanang imuhang referensya na gamit nimo kay ang imong trabaho ra pagsupak man ang imuhang sa first stand pa ni Brad Paul kay siya man affirmative side ang imuhang trabaho karon muguba base sa iyang gipamahayag kung doon na kay referensya pwede nimo nang gamiton adtura sa inagpabarog nimo during sa imong negative stand. Okay, Mr. So, mao Monitor. giniandan, bro. Niingon man gud siya Mr. Monitor. Siya man mismo ni sulti ana nga ang kuan ang bunyag kuno mo'y entrance sa langit. Ang kanilang entrance asa man mo agi di adto sa entry, dili sa exit. Mao lagi. Asa man? Pwede Di ba siya may sayo pa mangutana to. bro? Oh. Pwede ka mangutana, pero mo gamit kag referensya, adto na naman magamit lagi sa during sa imong stand na. Kay same sa ganina nilang Brad Ralph, nindot ilang kuan kay nagabase ra gid sila sa ilang gipang sulti. So magabase ra gid ani bro sa statement niya, gub alam man yung statement bro, unya kanang ato ang referensya niya, adto lang gyud ani mo gamiton sa imong pagbabarog na. Okay ra ta bro, kasi na ta bro. Mao gini ang ruling bro. Mao gyud sa mga debate bro. Okay ra ka? Okay ra. So, you need to revise your question, bro. So, proceed. Okay. Oh, sunod pangutana na lang next question. Imo man gigamit ang Mateo 28:19 sa pagpamatuod nga dunay masuso gibunyagan dito. Diri sa gisulat ni Reverend William Morford gisuportaan ni sa duha ka Bible scholars. Ang hitabo nga bunyag dito sa Mateo 28:19 is self-immersion. Ang pangutana sumas Objection, mabasa. Mr. Moderator, wala ta mag-topic o mode o baptism. Objection sa Mr. Immersion Moderator. manggod, dili manggod na lahi magod na topic. Ang ato, apil ba ang bata sa bunyag o dili? Wa ta mag-topic o mode o baptism. Immersion ba, pouring, sprinkling. So, Mr. Moderator, Counter sa Mr. Moderator, may counter. Nganong reklamo man?
object sa daan, usa ka counter. Usa yung Object ako, object. Nigamit bangod siya sa Mateo 28:19, Mr. Monitor. Unya akong gigamit ko dire, gibasa na ko dire sa kang sulat ni Reverend William Morford nga nag-cite siya sa iyahang gisaysay pagpamatuod nga ang hitabo di ay nga bautismo sa panahon sa mga apostolis self-immersion. Ang akong ipangutana unta og sunod na, ang masuso nga bata makahimo pag self-immersion. Yes or no, categorical. Mo na ni object ko Mr. Monitor Then kaya man your ipamahayag. counter objection, Brad Paul. Counter objection, wala ta mag-topic og self-immersion kay kana dili pa na debatable pa na, brother. Kanang imo di na ingon ni Kristo, baptize them. The word baptize them na ay mobunyag, na ako'y bunyagan. Never na nga self-immersion. Ayaw pag-assume. Nag-assume man ka. So ayaw tuuhin ni nga libro. Ha kay kini nga libro na ako ini. Basahan ang sabot diha nga kana ang Judaism na nga practice sa pagbunyag. Ayaw pag-assume nga maunod na ang bunyag dito nga Ano bra naman ang iyahang pamahayag? Okay, counter. Counter ako. Ang iyang paggamit sa Mateo 28, gi-refer niya sa iyang pamahayag sa iyang glossary note ni William Morford. Kini si William Morford, professor ni siya nga theology, gi-aprobahan sa duha ka Bible scholars. Karon aga kung utang ipangutana ni, nasayop ba siya sa iyang nasuwat niini? Nga self-immersion dahil ang nitabo sa Mateo 28:19, nga iyang gi-cite ganina sa pagpamatuod nga apil ang So, ang masuso. imong pangutana karon, nasayop ba si William Oo. sa paggamit niya? Niya na. So, Brad Paul, kay imo man ang Categorical, gigamit niya eh. Gigamit niya. Oh, gamit na niya. Oh. Okay, Brad Paul, panayog kog tubag sa maong pangutana. So, tubagalan ang iyang pangutana, nasayop ba or wala? Nasayop ba o wala? Okay. nasayop yun ba din? Apil ikaw ang nasayop, ginagamit ka na. Wag yun mag-ingon siya diri nga ang Mateo 28:19, self-immersion, basahan. Basahon. Wag man ka nagbasa sa mga Okay, referensya. sunod pangutana. Mato Oy, po na. Tubagon, wala po 1 minute. 1 minute. Sa Mateo 28:19, nganong nasayop ka ng imong gigamit o nasayop po kagapel kay sa wording ni Kristo, baptize them. The word baptize them meaning dunay mo bunyag o doon na po'y bunyagan. Wala mag-inga self-baptize. Wala man ang ingon diha. So nasayop ka sa imong referensya o kay ni Okay, challenge. Kasayop. Matod mo, wala gisulti sa glossary notes. Diri sa iyahang ikutlo, ibutang sa glossary notes nga ang ingon diri si Matthew 28:19 in glossary. Dito sa glossary nagsaysay dito nga self-immersion day nahitabo sa Matthew 28:19. So namakak pa siya o ikaw may namakak. Namakat ang imong gigamit nga referensya kay wa gyud mag-ingon diha sa Biblia bisan basahon no, certainly many of the New Testament were baptized by others. Naunsa man kay tao no, naabasahan ako. Okay, sunod pangutana. Certainly many in the New Testament were baptized by others, not by themselves. Sunod pangutana. Nasayop ka Sunod sa imong pangutana. gigamit nga sa imong nga referensya. Sunod Sobra na sa 1 pangutana. minute. Sobra na sa 1 minute, Mr. Monitor. Sa. Balikan na to. Kanang umno na to ang usang minuto nga pangutana, o usang minuto nga tubag. Pwede raman, may bawa na to bro, ay kabla ka bro, kay kibaw ko sa dagat sa 1 minute bro. Di kita dali ng 1 minute. Tataw-taw sa ng 1 minute, oy. May bawa na ako bro, may bawa ko bro. So, pahumnon tali sa nato, usa ang tubag, usang minuto na bro, okay ra. Okay na bro, lami lagi kay bat-bat mo diba? Ay kabla ka, pahuman lagi na. Okay, proceed. Okay, sunod pangutana. Kay matod pa nimo nasayop si William Morford nga professor sa theology unya gi-aprobahan sa duha ka biblical scholars. Ikaw nga way libro, wa masayop si Morford nasayop. Nasayop ka, wala mo basahan ang gisulat niya. Certainly many of the New Testament were baptized Objection, Mr. by Monitor. others. Objection sabi. Basahan. Objection, Mr. Monitor. Ayaw pagbasa ka. Monitor, Putol-putol. objection sa. Okay, what is your Ang objection? atong pangutana nasayop ba si Mr. Morford? Dito ba siya bro, nasayop? Si Morford mo nasayop? Dito ba siya nasayop? Okay, siya lagi nga na libro mo nasayop siya. Ah, Wala libro, paminawan lang bro, kanang ang imo lang ani bro.
paminawa ag iyang tubag o niya proceed na po kasi ang pangutana. O asa sila magsapaw. Okay, balik ta. So proceed na ta bro sa laing pangutana kay gitubag naman ni siya. So ay na mag-object ato kay nitubag naman siya na sayo. O okay na. So your objection is not granted. Please proceed to other question. Okay, sunod pangutana na lang. Sunod pangutana. Gigamit man nimong Mateo 19:14, Brother Paul. Lucas Objection, 18. Mr. Moderator, Asa, wag yun ko magamit anang Mateo 19:14. Lucas 18. Maminaw yun ka, Mr. Lucia. Counter, Mr. Moderator. Lucas 18 di ay. Pero tudling ni siya nga compare ko parehas ra sa Mateo 19. Paul, ligamit ka Parehas sa ra na. Lucas 18. Dili Mateo 19:14. Kauban na siya, Brother Paul, ang ipamahayag diha. Kauban na siya. Okay. Kay paduol ang mga bata o ipaduol ang mga bata. Kauban na kasi ang teksto. Mora na. Nag-side po na siya kauban. Okay, proceed. Oh, igamit man yung Brother Paul sa 18. So ari lang nato iklaro sa Mateo 19:14. Sa pag-ingon ni Kristo nga paduolon ang mga bata sa iyaha. Pasagdi nga paduolon ang mga bata. Ang pangutana, kanibang masuso. Doon na ba'y pagduol sa iyang kaugalingon? O wala? Bata na. Tumagon ta ka. Oh, Kanang gingon mo nga 14-19 sa Mateo. 19:14. O 19:14 sa Mateo, Lucas 18. Naapod na sa Marcos. Naalala. Yes. Oh, O gingon din 14. unya iyang gipangkugos ang mga bata. Sa pangkugos. Okay. Masusog yun nagpangkugos. Okay, sunod pangutana. Okay. Sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Gikutlo nimo ang Marcos 10:14. Okay, kauban na sila. Aysa, gikutlo nimo ang Marcos 10:14. Sa pagingon ni Kristo, nga pasagdi ninyo nga muduol ang mga bata kanako. Karon, niingon ba siya nga bunyagan usa malangit o wala? Niingon o wala? Tubag, mo nang gipasabot bitaw ta ka sa Mateo. Objection. Categorical, Mr. Monitor. Tubag lagi. Categorical. Tubag lagi. Wa pa man siya mo categorical. Di siya qualify. O sa may mga objection. Categorical ang akong pangutana, Mr. Monitor. Yes or no? Sa nisulti ba si Kristo nga bunyagan o sa malangit? Okay, tubag. Bunyagan o sa Paminaw yes or lagi no? sa tubag. Wa pa siya mag-ingon diha. Okay, Dito salamat. na sa The Great Commission. Sa The Great Commission, dito na niya giingon nga o people of all nation baptize them. Dayon motik ipik na dili dito. Mao na awa naman si Kristo sa human sa The Great Commission misaka naman sa langit. Ang the only way nga mapaduol nimo ang tao kang Kristo, Galatia 3:27 lagi bunyagan. Mo na Okay. yung bata bunyagin lagi para maduol kang Kristo. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Gigamit man nimong Galatia 3:27 nga moduol. I mean kaning Galatia 3:27 nga ang bunyag may makapaduol kang Kristo. Pangutana, ang bunyag makapaduol kang Kristo, si Kristo ang gibunyagan kaniadto. Masuso siya dili. Tubag. Masuso dili. Dili siya masuso kaya ang nagbunyag niya si Juan Bautista man alalang bunyagan siya sa masuso pa nga masuso ang bubunyag. Common sense kamita ang common sense, mister. So ang imo diay pamahayag So ang imong pamahayag, Brother Paul, giham-haom na diay nimo sa pagpasabot dili diay mabasa word for word. Dili paham-haom ba man ko magamit og sayop nga referensya, wapod ko magpahom-haom. Ang ako man diri nga ang bata apil sa bunyag sa kay The Great Commission, miingon si Kristo, baptize them ang recipient people of all nations. Dahil kung nakasabot ka sa pulong people, anbot lang unya kung unsay pagsabot nimo ana ng people, i-prohibit bang bata, andami na unya nga ang people way appeal ang mga bata. Okay, sunod pangutana. Nigamit man ka sa inyong pagkasaksi niyo ba sa una, Brother Paul, sa inyong mga libro or Bible ba na or books, reference ba na? Mugamit mo ko dili amoa. So parehata manggamit og dili atoa. Matod pa ni Brother Paul nga infant baptism is an evil abomination. Kung pangutana, nadungog din mo wala. Nadungog pero Okay. sa imong pagsabot nganuman ang bunyag aron bunyagan ang bata para makasulod sa langit. Ibil na hinuuna. Bunyagan ang bata para mahiusan ni Kristo. Bunyagan ang bata para pagbunyag makadawat sa Holy Spirit. Ang Holy Spirit mo kini ang patik 4:30 sa Episo nga luwason unya sa panudya kay kung walay patik pamatyon kandidato sa patay. Mo na hinuuna evil doctrine. Nasayop ka sa imong pagsabot kay dili man na
unsa nang libro nga imong ayaw lang ipagamit og libro nga sayop kay maapil kag kasayop Mr. Rochia. Okay, matod pa nimo ayaw paggamit og libro nga sayop, ni gamit kag saksi ni Uba nga libro. Nga sayop pud ka ganina. Asa Yes, may or no? saksi ni Hubay gamit og Ingon ka libro? ganina. Asa man diri nga libro? Suma- Ang gigamit ako kini man ka Ellen G. White. Di ningon man ka mo gamit. Ay, sa- Paminaw sa objection tubag. sa Mr. Monitor, Kaya objection sa- nangutana ka nakoy one allotment Di, objects ako. Ningon man siya, Okay. Mr. Moderator, nga kung gamit po tag libro sa kinini ang saksi ni Huba, nadungog mo na ako ganina, naman na sa Bro. libro. Elin Goldbright ahong na kuan og katong kang William bro mo hong na dunggan. I don't know og nakadungog bang katawhan nga migamit si Brad Paul og libro sa saksi. So ang aho ra ginadunggan Brad William as inigsuon kang William ra gyud og kanang kang Elin Goldbright nga og maing balita o Baxter ba. Mao ra gyud ako ang na dunggan. So bro 59 seconds na lang pod. Usa ka pangutana mabilin, usa ka pangutana nga tubag. Okay. Okay. Sa inyohang doktrina, Brother Paul, bisag wa nimo isulti pero nas doktrina nakabasa ko anak. Nga bunyagan tungod kay dunay sala nga panulundon. Objection, Mr. Moderator, wala gyud ko magamit ana. Ayaw gyud pagbangag, Mr. Moderator, Mr. Counter sa counter. Counter sa. Object kan ko. Counter Ako sa- sa objection, Mr. Moderator, ng object ko, wala gyud ko mo gamit ana sa akong presentasyon. Ang akong gigamit, bunyagan ang bata para makasulod sa langit, bunyagan para mahiusa ni Kristo, bunyagan para makadawat sa Holy Spirit. Counter objection sa Mr. Moderator, counter sa kami. Go ahead. Oh, nisulti magunay siya Mr. Morter ganina. Ingon siya na di wa siya sulti ingon siya na ang ilang doktrina, ang sa safe nga doktrina god, masuso bunyagan kay dunay salang panulundon. Apil man gud sa referensya kay naman na sa referensya sa inyong doktrina. Bro, So, ako lang wa man siya mamahayag. i-clarify lang nato bisag wa siya pamahayag diha sa inyong doktrina. Tinuod ba na siya? Ani lang bro. Tungod kay wa man mamahayag ang atong igsuon diyan ang dapita. Ang imo karon nga pangutana magabase gyud sa iyang pamahayag. Karon kay wa man siya mamahayag ang dapita. Pwede kung gusto nimo palutawon ang dapita, pangita og mga premises nga i-establish nimo para makapatuyhakaw ka anang pangutana. Kay wa man niya nagamita, so dili siya obligadong mutubag ana kay wa man niya gamita. So, ang ruling ro, ang imuhang objection is not granted. Please proceed sa laing pangutana. Okay, premise nga Last pangutana. one question kay 50 seconds na. Premise nga pangutana, nagisgot man siya birth certificate ganina. Kung may mukso kuno ang masoso, dihisgotan niya ang birth certificate. So karon, inig bautismo, doon na po na baptismal certificate. Makapakita ka ba teksto sa Biblia nga doon na mga apostoles nag-issue og baptismal certificate. Aron mo pa matud-an nga doon na dahil masuso gibunyagan. Yes or no? Tubag, sa pag-ingon ako nga isyuhan og birth Objection. certificate. Objection sa Mr. Monitor. Yes or no man akong pangutana. Practice sa Brother Paul nga mo tubag kas kategorikal kay naman sa rules na to. So makalapas kas balaod. So kategorikal, yes or no? May birth certificate sa una. Tubag na ko no, although ni wa na ni sa question no sa pag-issue. Sa pag-issue, wala pa may makinilya sa unang panahon Mr. Ochia. Sabta lang po nga wa pag ito issue nga birth certificate. Ah, Ang ako wala. pag-ingon kay na nga issuehan og birth certificate, baptismal certificate, issue of birth certificate kung kanos amahimong part ang tao sa usa ka nasod. Issuehan na Okay, siya salamat. birth certificate. Okay, waday mabasa nga kuan. Ayaw pa komentaryo, ayaw pa komentaryo. Okay, salamat. Time's up. Atong hatagan sa masipang pakpak ang duha ka managlalatog kay seconds. Okay, ari na usab ta mo proceed sa ikaduha nga stand nga magagikan sa negative side. Agi o pagsupak sulod sa 20 minutos. Pero nara nimo og iwave nimo kay ro mo proceed ta. Ina ko ikaw na bahala sa 20 minutes. Pero 20 minutes mo gupod lisod kayo gi 15 ra mo ha 20 ha. Nara nimo og imo ba hotdon or dili. Pwede ka mo wave kung mahuman na kag supak yun. Atong hatagan sa masibang papak ang ato igsoon Brother William. William Wilson Ochia.
Time start now. Okay, salamat Mr. Moderator sa akong pinangga nga Catholic Faith Defender. Buutan kayo ni siya nga makig-chat nako si Brother Paul. Unya, salamat diay sa tanan nga nagtan-aw ron. O ato sang pasalamatan ang kini ang ranking public official o officers dinhi sa barangay sa Villa Flor. So salamat kayo nga gitugutan ta dinhi nga ani mahil ang maong debate. So sa cooperation po sa atong mga kaigsunan, mga debaters po sa Seventh-day Adventist, ato pong gipasalamatan. So karon mga igsoon, inyo nang nadungog mga igsoon ang iyahang pamahayag. Kung inyong bantayan mga igsoon, katong iyang mga bersikulo nga gipanggamit bitaw, mahitungod sa bautismo, naghisgot lang og bautismo, pero sa Joel 2:16, wa hisguti ang bautismo pero dunay masuso. O, nakabantay mo? Bantayan niyo, basaha ang iyong Biblia o ginikapot ninyo sa inyo ha. Sa Joel 2:16, gigamit man niya god. Unya, napay gigamit niya Deuteronomy 31:12. Giangkon po niya ganina nga wala di ay gihisgutan bautismo diha bisag naghisgot og masuso. So klaro na. Klaro na ang gipamahayag ni Brother Paul di ay nagamit sa teksto nga wala di ay bunyag pero dunay masuso. Unya iyang gipasabot diri sa Mateo 28:19. Pero sa akong unang pangutana mga kaigsunan nga kinang naa ba kay mabasa Brother Paul word for word masuso apil sa bunyag sa kapitulo bersikulo bisag usa lang. Ningon siya doon na kunoy mabasa. Mo na yung tupad na ha? Doon na kunoy mabasa. Gipaluapan ako. Kay maton mo doon ay mabasa. Karon, ato untay ipabasa sa moderator mga igsoon, di po siya musugot. Nga naman, hadlok masakpan, nga wa di ay mabasa word for word, masuso apil sa bunyag, sa Mateo 28:19, kundi iya lang giluksoan dito sa Joel 2:16, sa Deuteronomy 31, tuwa dito ang mususo, pero wa magisgot ang bunyag. Ang diri sa Mateo 28, nagisgot ang bunyag, pero unsay gibunyagan, basahon na to mga igsoon. Kaya ron maklaro ni. Kay lisog to kayo kini ni ang mga balik-balik nga mga pangatarungan murag tinuod pero alang lang sa wa masayod. Pero susihon ang prinsipyo sa balang kasulatan di gyud na mabasa diha ang ilang mga bakat ng gipang sulti. So karon atong suway basa. Kay ingon man gud siya nga naa ako no. Be Mateo 28:19. Ato ning ilaha maning version na Catholic version Akong basahon. 18. Midool si Jesus og miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw himoa nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Karon ang pangutana, sa dihang paghisgot og katawhan, diin man referido nga katawhan. Unsang katawhanan nagisgotan diri? Sa panahon niya kining tao kay tao na mo hinulsol. Kay sumasa iyang gigamit nga buhat 2:38 paingon sa 41, wa niya tiwasag pasa sa 42. Atong basahon sa 42 mga isunan ha. Kay aron maklaro ni kung kinsa kaha nga katawhan ang pabunyagan sa Ginoo. Basahon nato buhat 2:38. Larohon tani, palihog lang Mr. Monitor, ipahilom Brad, palihog paghilom lang kay makadistract ka. Buhat 2:38 hanto sa 41 rato yang gibasa. So atong basahon kuno. Kung tinuod ba yang gisulti? Matod pa riyo. Kay ang si Pedro mitubag kanila. Pag hinulsol kamo o pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala o madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Kay ang saad alang kaninyo o sa inyong mga anak o sa tanan nga ato sa halayo sa matag usa nga pagatawgon sa Ginoo nga atong Dios o sa daghan pa mga pulong siya naghihimatuod o kanila miagda siya nagingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon. Unsa may gingon? Luwasa ang kaugalingon. Karon, kinsang katawhan ang gingon diri sa Mateo 28 bahitungod sa bautismo? Ang muluwas sa ilang kaugalingon. Sa unsang paagi muluwas sa kaugalingon? Pag hinulsol o pagpabautismo. Tiwasog basa kung kinsa maoy bautismohan. 41.
og unya gibautismohan kadtong mga misagop sa iyang pulong. Natalawa misagop sa pulong ang masuso. Mindset kuno gamito na to. Ha? Ang masuso mong sagop pas pulong sa Ginoo. Atong basahon Roma 17:10. Matod ba diya, ang pagtuo nagagikan sa madungog ug ang madungog nagagikan sa mga wali ni Ginoong Hesukristo. Pangutana, ang masuso makadungog pas wali ni Ginoong Hesukristo? Dili oy. Gamiton po nato ang atong bokabularyo sa atong utok, sumapa sa imong gisulti, Brother Paul, nga ibutang na sa bokabularyo sa imong utok. Karon, ikaw man hinuon mo ay nahisigutan dire nga kinahanglan ibutang sa bokabularyo sa atong utok. Nga di ay ang bunyagan kadtong naghinulsol, kadtong kini niyang gitawag dire og misagop sa pulong sa Dios. Pero ang masuso dili na kasagop sa pulong sa Dios kay di siya kadungog unsay iwali. Basahon na to balik sa King James Version. Gamit-gamit mga King James Version. Mateo 28:19 ha. Unsay gisa-isay. Kay sige siya balik-balik ani Mateo 28:19. Di balik-balikon po tani kay aron masakpan nato is Brother Paul nga wa siya ka pamatuod sa iyang tema. Mateo, busa panglakaw kamo ug himuan ninyo mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan samahan anak ug Espiritu Santo. Kinsa mo'y pamautismohan? Pamautismohan ang nahimong tinun-an sa pagpamautismo. Karon Brother Paul, kung mag-lecture ka ng topic pamautismo or bunyag imong topic, ang mga masuso tapikin na diya, lecturein na diha ang mga masuso bahin sa pamautismo, makadungog ba na sila? Dili mga igsoon. Mao na dili siya makahimo sa paghinulsol. Ni gamit pa siya mga igsoon aning kuano? Iya mabalaka siya mga igsoon nga aron kuno nga kini ni ang malangit ang masuso kinahanglan kuno bunyagan aron malangit. Pero ang giingon ni Ginoong Hesus dire ato lang ditsohon sa Mateo 19:14. Matod pa dire oh. Mateo 19:14. Apan si Jesus mingon, paduula kanako ang gagmayng kabataan ug ayaw ninyo sila pagpugngi kay ang gingarian sa langit ila sa mga sama kanila. Na in short na di ay nga kini di ay mga masuso ila na ang langit mga igsoon. Pero nag-isgot pa si Kristo og bunyag o sa malangit. Giangko ni Brother Paul nga wala mag-isgot. Salamat Brother Paul kay giangko nimo. Wa day mag-isgot og bunyag aron malangit. Kundi ikaw lang niingon nga bunyagan usa malangit. Pero gi-challenge ti kaganina nga kining inyong libro dili niya dawaton ritso. Ila ko ning libro. Oh, Sabbath Scripture Meditation for Daily Life. Karon ilahang pare mismo. Nangusog si Brother Paul ganina nga ingon siya kinahanglan gyud bunyagan aron malangit. Pero unsay gisulti sa ilang pare, being baptized and called Christians will not guarantee us entry into heaven. Huh? Pero akong gi-challenge siya, nagkisi-kisi kanina. Hadlok. Kaya akong pauta, nasayop pa yung pare nene, hadlok siya mutubag mga ison. Kaya kung nasayop ilang pare, siya may masinupakon silang pare mga ison. So kay masinupakon silang pare, sila magdebate ani. Ilaham niya yung libro. Dili man niya mua. So nasipyat si Brother Paul kanina. Karon, ato ning gamiton kay iyahan ning gibasa kanina. Wa po siya mudawat sa challenge ani. So atong nasakpan mga igsoon kana bitang tao nga dili mudawat sa challenge. Kanang tao nga dili mudawat sa challenge bot pasabot. Wa siya kapamatuod. Oh, sorry nga nakasulti ko na Brother Paul, amigo man kay Brother Paul. Pero wa gyud siya kapamatuod sa timak. Kay ningon siya man god nga ang bunyag kuno kinahanglan ang bunyag buhaton aron nga mapaduol ni Kristo. Pero ang naitabo sa ilang libro di man lagi makasuod sa gingan sa langit. Dili garantiya nga ang bunyag makasuod sa gingan sa langit. Unsa may garantiya kun dili pinaagi sa gugma Brother Paul. Mao na ang gisgutan Brother Paul katong nakainumdom katong dato Brother Paul. Katong dato nga kini nangutana siya kang Kristo nga Ginoo unsa may akong buhaton aron nga malangit ko. Pero unsa ingon sa Ginoo? Tumana ang akong masugo. Wa siya ingon niya bunyagi, pabunyag usa. Nga naman, human naman to siya bunyagi pero dili masuso. Dito na siya ni nangutana kang brother kang sa Ginoo sa Kristo. Kung unsa pay kini ang requirements para gyud malangit. Human sa bunyag, mutuman pud sa sugo. Nga naman,
Klaro kayo mga iso, no? Mateo 16:18, kung imo nang basahon, ang motuo o magpabautismo maluwas. Marcos 16:16. Ang Marcos 16:16, ang motuo o magpabautismo. Dunay duha ka ipasabot, ang motuo o magpabautismo. So kung dunay motuo pero di magpabautismo, di na apil sa giingon sa konteksto. Kay doon na may motuo nga di magpabautismo. Sama ni Satanas, nituo siya kang Kristo, pero napabautismo mo siya? Wa. So doon ay pagtuo nga dili pod siya magpabautismo. Pero ang giingon sa Biblia, ang motuo o magpabautismo maluwas. Sa ato pa duha ang gibilangkupan ani. Ang dunay desisyon sa kaugalingon nga magpabautismo. Motong gisayt ni Brother Paul ang buhat 2:38 hangtod 41 nga kato di ay motuo, kato di ay mosagop sa pulong sa Dios. O niya ang pagtuo di ay ang prinsipyo sa pagtuo kung biblical principles lang yon. Ang pagtuo nagagikan sa madungog sa mga walid ni Ginoong Kristo. So kung ang usa ka masuso, doon ay kaugalingong desisyon nga magpabautismo siya, kana murang makatapla si Brother Paul. Pero kay wa may desisyon, unya unsay nahitabo. Ako lagi untang ipangutana si Brother Paul kay daghan kog ipaluapat ng pangutana pero sige siya reklamo mga ison. Hadlok siya sa ilang libro. Mura ba hinuog og makakita og cross? Magsingot-singot na. Nga naman, kahadlok siya sa cross pero wa mo pasabot, ako lang gisambingay na siya. Nga hadlok siya sa ilang kaugalingong libro. Kay ilang kaugalingong libro, kay gipamugos mong ganyan Brother Paul, ako po nang ipamugos niya. No? Ilan ang libro, being baptized and called Christian will not guarantee us entry into heaven. Pero siya, ningon siya nga, kinahanglan gyud bunyagan aron makasud sa gihan sa langit. Aron makasud sa entrance sa gihan sa langit. Asa man mo entrance? Wa siya kasabot sa entrance. Siyempre asa man ka moagi? Adto ka sa entrance. So entry. So dire. Kung dili kung ningon dito nga do not entry, ay pag-agi diha kay di na entrance. Exit na diha. So karon, pinadlok man siya silang libro, iya pong gi-deny. Gi-deny niya mga igsoon, no? Nasayop ko no si Reverend William Morford. Kunya siya mo isakto na hinoon nga wa siya libro. Ang professor sa theology mao na hino sayop. Unya giaprobahan sa duha ka Bible scholars kini niya ang maong libro. O atong basahon kay iya man ning gidinay, iya man giingon niya sayop kuno ning maong libro, maong Biblia. Kinsa man niya mga ni suporta ni ining maong libro. Ani ining Biblia nga gi-compile ni Reverend William Morford, matod padre. To biblical scholars assisted with this translation. They are Arnold Gauss, PhD, a Greek scholar of Columbia. Onya, kinsa pa? Henry M. Evans, PhD of Monroe. Onya, iyang ingnon nga sayop ni Bible scholars na ni Brother Paul. Imong ingnon nga sayop ni. Ay, naunsa naman na. Atong pasahon be. Unsa man ang giingon diri sa Biblia sa ilahang kasaysayan ng daigdig. Ato rin basahon kay libro man ni sa Kinatibuk page 312. Ang butog na ba si Brother Paul ani? Kung wa siya ani, ako lang ipabasa ko musugot ra pug ko. Gigamit din ako ni moderator sa una katong debate na mo. Akong basahon na, matublo sa kadihalanang maraming mga turo ng simbahang Katoliko na iba sa aral ni Kristo. So mao ding namunyag rin sila masuso mga higala tungod kay ila day mga doktrina dili na panudlo ni Kristo. Kinsay nagsaysay kini ang kasaysayan ng daigdig. Gibasa rin nako mga ison. Busa kini pa lang mga bersikulo or kaning mga referensya mga ison. Pertinang sungaga. Nasungag na ang mga libro ni Brother Paul. O niya, nanggamit man siya og Juan 3:5. Ha? Kaning Juan 3:5, iya bang gipahaom-haom nga kinahanglan kuno bunyagan ang masuso kaysa Juan 3:5 nga kinahanglan magpakatao pag-usab sa tubig o sa espiritu. Pero ang pangutana diha, kana bang pagpakatao og usab sa tubig o espiritu mo balik bas pagkamasuso? Atong basahon maisoon karon maklaro ni kay kanis Brother Paul ambot og giunsa na niya pagsabot haom-haom ra na iya maisoon aron lang kunuhay mapamatud-an iyang tema. Juan 3:5 basahon na to.
og si Jesus mitubag sa pagkatinuod magaingon ako kanimo, gawas ko ng tao iganak sa tubig og sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa langit. Unsay gingon? Gawas ko ng tao iganak sa tubig ug espiritu. Iyang mauman nga kini diay tao mao ning bata kay ianak mag-usab, ipakatao mag-usab. Pero ang teksto diri mga igsoon atong iatras kuno sa bersikulo 4 unsay gingon diha? Kung masuso ba? Basahon nato masuso ba? Og si Nicodemo nangutana kaniya, unsaon pagkahimo nga igaanak ang tao sa tigulang na siya? Hala dili man lagi masuso Brother Paul. Nasipyat sis paggamit sa bersikulo, tiguang ang isgutan dili masuso. Perti ng pusgaya sa iyong tema mga igsoon. Ako ra ning gibasa mga kaigsoonan kaning mga bersikulo di ay niyang gigamit mga igsoon. Nigamit lang siya mga bersikulo may tungod sa isyu sa bautismo nga dunay bautismo apan way masuso. Unya ang iya pong bersikulo nga pikas nigamit po siya isyu sa masuso pero way bautismo. Sa laktod pagkasulti nabagsak ang iyang pangatarungan. Wa ka pamatuod. Kay mo pamatuod yan ka Brother Paul. Kinanglan na ang masuso na pud ang bunyag. Kay mo ni na si Mutima. Karon kay na si Mutima masuso apil sa bunyag basa sa usa ka bersikulo nga naa gid diha. Nya giangkon magud pud niya nga wa di ay. Giangkon gid niya. Salamat Brother Paul nga imo nang giangkon nga wa gid ay nay mabasa. Kaya naman, kaya akong gibasa, ingon siya nga, dili ko no Mateo 28, dili ko no sa glossary note, ang Mateo 28, wag ko no mupunting sa glossary notes. Atong basahon, naman siya ani, nakapi. Atong basahon, kaya naman rin, Mateo 28. Akong basahon na dali, Mateo 28. Ang iyang gigamit nga Mateo 28, 19 diya verse 19. Ang iyang footnote diri si Mateo 28 19 in glossary. So dito sa glossary, dunay duhaday ka klase sa bunyag kaniadto sa panahon sa mga apostol. Dunay bunyag nga self-immersion, dunay po'y bunyag nga gunitan ang ulo, itoslob ka sa tubig. Kay ang buot pasabot sa immersion mga igsunan, kung mogamit yung dictionary na mga dictionary, iunlod na sa tubig kay immersion man. Dili na pisik-pisik. Kung doon na may pisik-pisik, wala maghisgot diha sa Ginoo, nga doon na isugo nga ipisik-pisik ang masusos bunyag. Wala sa bersikulo mga igsoon. So kung doon naman iyang mabasa diha, dili pud siya kapamatuodan na. Ngano man? Kay wala magsugo sa Ginoong Hesus sa Mateo 28:19 nga pisik-pisiki samtang magbautismo. Kay ang gikutlo, ang gisayt ni Reverend William Mulford, self-immersion, unya doon na po i-unload. O klaro na, sa to pa kay ang masuso, suway kung nag-unload ang masuso, unya papirsaha o pagawas. Di ka na malumos na Brother Paul. Muna nga gibasi ni William Mulford, nga kini dayong bunyag kaniadto, duha ka klase nga bunyag, nga gipakasama sa sitwasyon sa usa ka bata nga ipanganak, nga dunay struggle, nga gikan di sa ilawom, kinahanglan muhawa siya ngadto sa pagkabuhi. Kay diha nga ipanganak ang usa ka masuso, nag-ilog ang kamatayon ug ang kinabuhi. Kung makagawa siya, mabuhi siya. Muna gipasabot sa Juan 3:5 nga kinahanglan iunlod unya kung makahawa siya sa tubig, nabuhi na siya diha sa bag-ong buhat sa Ginoo. So diha pa lang maigsoon ato nang nasakpan ang iyang ipanggamit na bersikulo. No, klaro na kayo ang iyang tema. Masuso, batang masuso apil sa bunyag. Nigamit-gamit siya bersikulo sa Biblia nga dunay isyu sa masuso pero way bunyag. Unya nigamit po siya mga teksto sa Biblia nga dunay bunyag pero way masuso. Pagpangutana sa Mateo 28, doon na pa mabasa diha, doon na ko na mabasa. Nilukso siya sa Deuteronomio 31 pero wala dito mabasa ang bunyag sa masuso. So klaro na kayo mga igsoon. So diha pa lang mga igsoon, sakpan na si Brother Paul. Wa siya kapamatuod sa iyahang tema mga igsoonan. Perting palpaka. Kaya nga naman, ang mga bersikulo
Napaman to siya ipanggamit nga bersikulo. Nagisgot siya og birth certificate. Siyempre, kung na birth certificate, kabunyagan man na after 8 days. 8 days after sa iyang birth, bunyagan. So dapat doon ay baptismal certificate. Wa siya ipakakita nga bersikulo sa Biblia nga ang pagbunyag sa mga apostoles, doon ay baptismal certificate. Sa ato pa, wa ka pa matuon si Brother Paul. Ingon ni hawmaom lang niya nga naa di ay, pero wa di ay kano man, why baptismal certificate? Hoy, dapat Brother Paul naa ka na. Kay kung mamunyag na ganin harap mo ebidensya ba yan ang baptismal certificate para nga kinini ang binunyagan ka. Unya sa panahon sa mga apostoles, why nakapakitang teksto nga doon ay baptismal certificate ang mga apostoles lagi bunyag sa masuso. Okay, salamat kayo sa naminaw. Okay, time's up. Ari na sabtas sa ikaduha nga portion sa cross examination. Ang mangutana mao ang affirmative side, gatos negative side, sulod sa 10 minutos. Time start now. Sa Mateo 28:19, kinsa man ang recipient sa bunyag, Mr. Ochia Tubag? Okay, tubag kinsa katong tao nga natun-an sa pagpamautismo. Kay matud pa sa Mateo 28:19, kung imo ning basahon, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug himuan ninyong tinun-an sa pagpamautismo. Sa to pa, kung mahimo kang tinun-an sa pagpamautismo, bunyagan ka. Unya kay ang masuso di man na mahimong tinun-an sa pagpamautismo, kay ang masuso bisa kung sao na nimo lecture diha ang atong topic ha, masuso apil bunyag. Mutando ba na? Di na katando. Busa, diya pa lang, napalpag ka, Brother Paul, kay wala mabasa sa Mateo 28:19 nga dunay masuso apil sa bunyag. Kundili, retirado sa tao nga dunay paghinolsol, buhat 2:38 hantod sa 41 nga misagop sa pulong sa Ginoo. Sunod pang utana. Uyon ka ba nga si Kristo miingon nga ang recipient sa bunyag, people of all nations? Uyon ka ba nga gilitok ni Kristo? Okay, so pa ko sa imong pagsabot. Niuyon to kang Kristo, pero kung Objection, so pa Mr. Monato, uyon ba siya og dili nga ang gigamit ni Kristo nga word, people of all nations? Uyon ka dili, Tubag? tubag. Uyon ko na kay ngano man people katawhan man na, pero unsang katawhan na? Katawhan nga nahimong tinun-an sa pagpamautismo. Busa kay nahimo man tinun-an sa pagpamautismo, katawhan na siya nga doon na nay paghinulsol, dagko na. Kay matod pa sa Juan 3:5, unsaon ako pag-anak sa tubig o espiritu nga tiguang naman siya. So dagko pwede ay dili masoso, Brother Paul. So nasayop ka sa imong pagpahawom-hawom sa Mateo 28:19, Brother Paul. Busa nabagsak ang imong tema kay walay mabasa Mateo 28:19 masoso apil sa bunyag, kundi imo lang gipahawom-hawom, Brother Paul. Nakasabot ka ba, Mr. Ochia, unsa ang pulong katawhan? Sumala sa Objection, lampas Mr. sa Britor. dulo. Wala sa tema ang pulong katawhan pamatudan. Wala na sa tema. Objection, I-complete objection, mo Mr. doon. Moderator. Miangko na siya nga katawhan Objection, sa objection. tanang kanasuran Ay, sa, ng recipient. ako pa ini-object. Wala sa tema, Mr. Moderator, ang katawhan. Okay. Wala sa tema. Okay, asa ka dali. Sa rules na to, i-cite ang imong objection. Okay? Okay. Unsa may imong objection? Okay. Ang akong objection, sayop ang iyang pangutana. Kay wala may magtima kung unsay kasayuran sa katawhan. Naghisgot og bautismo. Ikompleto ang imong pangutana base sa tema. Nga Okay. masusupil sa bunyag, Ang imong dili kay counter- mangutana kas katawhan. Wait siya. Ilang silent sa gamay. Ang imong counter, bro, Paul? Gigamit nako ang Mateo 28:19. Miangko na siya nga ang recipient sa bunyag, people of all nations. Niangko na siya ana. Mao nang ako siyang gipaluapan og pangutana, nakasabot ba siya uwa sa pulong katawhan? Mao na ito bagang pangutana. Okay, akong rolling, bro. As affirmative side,
duna siya'y katungod nga mangutana sa iyang gipabarog tungod kay siya man ang affirmative. Kay iya man ning gipabarog bro, obligado gikang mutubag kay apil sa iyang pagpabarog ang katong imang iyang gipangutana about sa katawhan. So ang imong objection bro is not granted. So you need to answer this question. Okay ta? Okay, Brad Paul, please kung balik sa imong pangutana. Nakasabot ka ba sa pulong katawhan sumala sa lamdag sa kahayag sa balaang kasulatan? Nakasabot o wala? Kategorikal. Okay, tubag sa sayon nga pangutana. Nakasabot ko, pasabot sa pulong katawan, pero kung magisgot na ganig bunyag, dili napil ang masuso sa pagkakatawhan sa bunyag. Kung dili ang bunyagan, ang gisgutan sa Mateo 28:19, katong nahimong tinunan sa pagpamautismo. Kung ang masuso ka di man mahimong tinunan sa pagpamautismo, way problema kung katawhan ang masuso pero dili apil sa bunyag. Kaya nga naman, ang bunyagan ang nahimong tinunan sa pagpamautismo. Busa ang masuso, dili pa man makadungog sa pulong sa Ginoo, di pa siya mahimong tinunan sa pamautismo. Sunod Okay, pa salamat Mr. Ochia nga nakasabot di ay ka o nakasabot ka o maingon ka karon nga ang masuso apil sa katawhan. Pangutana, sa Mateo 28:19, naabay mabasang prohibisyon o wala? Tubag. Mas kayo na, murading padungog. Kay niangkon ka naman nga ang katawhan apil ang masuso. Sa Mateo 28:19, naabay mabasa diha nga prohibisyon o wala? Kategorikal, naay prohibisyon o wala? Tubag. Okay, tubag wala may prohibition. Kaya mo manggibasa diha, Bisaya man to. Tanawa ang gisgutan diri nahimong tinunan. Nahimong tinunan busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinunan ang tanang kanusan sa pagpamautismo. So mahimo din tinunan sa pagpamautismo, pero ang masuso dili apilana. Sunod pangutana. Kaya ay sawa pa 1 minute. Dili apil ang masuso sa bunyag tungod kay ang Mateo 28 nga imong gisait ganina, imong giangkon nga masabot ra nga dunay masuso pero wa mabasa. Sunod pangutana Brother Paul. Okay, kay miangkon ka naman nga ang katawhan apil ang masuso. Dayon sa Mateo 28:19, walay prohibisyon. Unsa may buti pasabot sa pulong way prohibisyon, tuba? Okay, ako lang tubagon Mr. Moderator. Wala na magbase sa iyang tema Mr. Moderator. Ang kining Mateo 28 wala lagi prohibisyon. Objection, Mr. Moderator. Ako nang gipamarog isip affirmatibo. Objection, objiko. Okay, unsa man imong objection, Brad Paul? Miangko na siya, Mr. Moderator, nga ang katawhan apil ang masuso. Dayon sa Mateo 28:19, miangko na pod siya nga walay prohibisyon. Ang pangutana, nakasabot ka ba sa pulong no prohibition o wala? Tubag. Nakasabot ka o wala? Tubag, nakasabot ko. Pero ang nahimong tinunan man ni diri. Brother Paul, kung nakasabot kag nahimong tinunan sa pagpamautismo, dili na nimo ipangutana. Kaya ang giisgutan diri, himuong tinunan sa pagpamautismo mo nang bunyagan. Unya sa Roma 17:10, ang pagtuo nagagikan sa madungog sa mga wali ni Ginoong Kristo. Kung saan man pagkadungog sa wali sa mga masuso, nga wa pa man na sila kasabot og unsay ilaha mahibaw-an sa imong iwali. Wala siya kasabot kung unsa pa na imong i-lecture diha, masuso, bunyagan. Wala sila kasabot, Brother Paul. Sunod pang tanah. Okay, kay nakasabot ka naman sa pulong no prohibition. Dinhi sa protestante nga Bible scholar, miingon siya. Objection, Mr. Moderator, objection. Objection sa nigamit og Mormons ganina, reklamo siya karon nigamit sa protestante. So dili ka po na madawat. Mr. Moderator, ako nagigamit sa akong pagkabarog. Ay sa kanina Mr. Moderator, ako inangutana, wa ko nigamit ana. Ano karon pa man siya mosupak? Karon kay nigamit siya na, so reklamo siya kanina sa ako nigamit man siya karon hinuog lahi. Gani bro, sakto ka. Gigamit niya sa okay kung ganina, ako na nang gisulti ganina. Tanan nga gamiton sa affirmative side kay siya ang affirmative. Iya jud nang magamit sa pagpangutana.
Banalitan ilahang Brad Rob ganina. Iya yung gigamit ang tanan niyang referensya pagpangutanan ni Brad Alan. Kay katungdanan sa affirmative side nga mogamiton ang tanang referensya as to ask question sa nagsupak sa maong mga referensya. So bro, dili sayop ang paggamit sa iyang Biblia kay kana gigamit na sa pagpabarog, unless kung wa niya ni gamit sa pagpabarog dili niya pwede na ipangutana. Okay bro, nakuha Ay sa counter commission monitor, wa man siya mo gamit ana ganina. Karon na siya ni gamit. bro, nagamit sa bro. Nagamit siya. Sige, Bro, di ko ipangutana makata, sige. bro. Nagamit Sige, siya, bro. ipangutana Brother Paul. Sige. Hindi ko nagamit siya. Sige, sige. Kita ko sa mga Biblia bro, Okay, nagamit. sige. Igamit Brother Paul. Sige. Ako gigamit ang giingon sa usa ka brilliant Protestant Bible scholar. Diingon siya, kay Biblia referensya man ang atong debate, so obligado gyud ka motubag ini. Infants being parts of all kingdoms. This text commanded to disciple and baptize them. Nakasabot ka ba og pulong parts? Unsa man na sa Bisaya? Okay. Parts, nakasabot ba ko? Hagbay ra ko nakasabot. Pero dili referado sa mga gisgutan sa Bible scholars. Kay mismo ang maong gisuwat ni Reverend William Morford, nagisgot siya nga ang bunyag din nahitabo kanito, self-immersion. Unya ang bunyag nagibuhat sa mga kaigsuon ng Katoliko, pisik-pisik ra. So dili ka pasar kay ang duha ka Bible scholar akong ibangga sa imong Bible scholar nga sa Pakiro pod. Si Pildi siya ani. Kano man duha ka Bible scholar ni. Ingon diri, unya professor sa theology, ingon siya nga ang bunyag din nahitabo sa una, self-immersion, doon na po'y gunitan sa ulo, i-unload, unya kinalan doon ay pwirsa nga mugawas siya. So karon masusog kung imo nang i-unload, kung saan pagpwirsa nga kung i-unload na nimo wa na man kusog. So mao na Brother Paul nga ang imong gigamit nga bersikulo, imong gigamit sa pangutana dili makapasar sa gisgutan sa duha ka Bible scholars. So pangutana Brother Paul. Okay, kay nitubag ka naman nga nakasabot ka sa pulong part. Unsa may binisaya sa pulong part? Apil o dili apil? Tubag. Tubag, dili na apil Brother Paul, ang masuso apil sa bunyag. Dili na apil. Objection, Mr. Moderator. Itubag ko sa Objection, katurungitan. Mr. Moderator. Ang akong pangutana ba kanang word nga ni Oyo naman siya nga ang infang parts sa baptism according sa ako present. Oyo na siya. Tayon, ang pangutana mao ni nakasabot man daw siya sa pulong part. Ang pangutana nako mao ni unsa may bisaya sa pulong part? Apil o dili apil? Multiple choice lang. Kung Okay, nakasabot ka. sige. Okay, atong tubagon kay sa inyo pangutana. Ang part basabot sa Bisaya, i-translate na to, apil na siya. Okay. Pero sa kana ra nga version, pero kani nga version gamiton, tanawa ha. Kami nga version gamiton, dili maapil. Kay ano man, bisay-say sa duha ka Bible scholars nga di ay self-immersion ang naitabo sa bautismo panahon sa mga apostoles, kana dapig na ninyo ng Biblia, inyuhan ang kauban, dili na kauban dire. Kusa sipyat ang imong paggamit Brother Paul. Diha ka napalpak sa imong pangatarungan. Sunod pangutana. Kay miangkon ka naman nga apil. Unsa may atong tema? Apil o dili? Tubag. Tubag ang atong tema ang masuso apil sa bunyag pero wa ka kapamatuod. Ano man, kay giangko nimo mismo kanina sa Mateo 28:19 nga wala di ay dito ang masuso apilon og bunyag. So siya ra di ay niangkon ganina nga dili apilon og bunyag ang masuso. Kay nilukso siya sa Joel 2:26 pero wa dito isyos bautismo. Pero doon na lay masuso pero why bautismo. Sunod pangutana Brother Paul. Okay, sunod pangutana. Sa pag-ingon nimo nga apil, na makaka o wala? Tubag. Tubag, wagi ko mamakak. Ikaw mo'y namakak, Brother Paul. Ikaw mo'y namakak. Kaya ano man, ang imong gigamit nga bersikulo, kaupan lagi ninyo. Parehas mo doktrina ba? Mo doktrina po mo og kanang infant baptism, kaupan na ninyo. Pero kung imong basihan ang original Greek, naman ko'y Greek, Brother Paul, walay isyo nga gisgutan, kini niyang tawagan ni baptism sa masuso. Bisa kung saan basa nimo ang kining Greek, kung basihan nimo, walay gisuwat ang mga Bible scholar sa mga Greek. Kay mismo ang Greek scholar diri ni uyon sa gisaysay ni Reverend William Morford nga walay bautismo sa masuso nahitabo kaniadto. Ang tema lang niya apil sa bunyag ang masuso, pero sa tema ra nakutob wala ka pamatud sa Biblia og referensya. Sunod pangutana Brother Paul. Kay miangkon ka naman nga apil
apil o wa ka mamakak. Sa ato pagpag-ingon nimo nga apil nagsulti kag tinuod tubag. Kabag perting sulti. Sulti ko tinuod mo na nga bitaw nga ingon ko nimo nga ang akong gisulti ang word up ang masuso apil sa bunyag kutob ra na sa tima. Kutob ra na sa tima. Wala na sa Biblia kay ang Biblia ang duha ka Bible scholars niini nga nining Biblia ha. Tiwasan sa nako. Ang gihisgutan diri nga Biblia, self-immersion lagi ang naitabo nga bunyag sa mga apostoles. Busa kanang iyahang ingon nga apil ang masuso, iyahara ng kauban nga na bautismo pug masuso. Kay daghan man po mga kini niya ang religion nga bautismo pug masuso. So kauban na nila, makapamatuod siya sa kauban nila. So ang resulta na bias nga referensya kay ang iyang bersikulo o ang iyang mga kinireferensya gamit gikan sa mga kauban nila nga bautismo masuso. Sir, punta na. Okay, last question. Dinhi sa libro ni Ellen Goldwhite, miingon man siya, except a man be born of water and the Holy Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Sakto ba si Ellen Goldwhite sa iyang pag-ingon na Christ here referred to water baptism? Sakto o dili? Okay, tubag. Sakto, pero waka kasabot. Ha? Amo ng libro, kami mo'y matuod niya na kung unsay sakto nga hubad. Busa ang Biblia, naghubad man diha, nga gikutlo ng maong pagkasulti ni Ellen White sa Juan 3:5. Unya sa Juan 3:5, si Nicodemo, tiguang na. Busa ang gipasabot nga bunyag na itabo, ang kadtong tiguang, nangutana kang Kristo, dili masuso. So, salamat kay Brother Paul. Hands up. Okay, shake hands. Alright. Arin sa last na portion sa atong debate, ang rebuttal period nga magagikan maguna ang negative side. Brad Nelson, sud sa 8 minutos. Okay, time start now. Okay, sa makausa, may hapon mga igsoon. So, salamat dahil mga igsoon, no? Nga sa karon niya panahon, inyong mingi abi-abi dire. So, salamat po niya murag kini niya ang malinaw ng atong debate karon. So ayaw lang ikaibulong niyo igsoon ang mga tubag sa pangutana o mga pangutana kung ipagi o singit-singit bitaw kay kana siya reaksyon na sa usa ka matag debatidor. Pero kana gipahibaw na sa Ginoo. Isaiah 58:1-2 nga isinggit ang akong mga pulong sama katusog sa mga trompeta. Busahay mo ikahibuong ng mga igsoon nga dunay singgit-singgit. Kay basin og malain mo pero dili man pod kininawang dili pod ikadinay nga doon nagitaw nga malain pero timan ay mga igsoon nga sa among pagkari dire wag gid may ingon nga manginsulto ninyo kundi nagbase lang ta sa mga nasuwat sa Biblia sa sangka sa katarungan dili sangka sa personal attack no kay matud pa sa Hebrew 4:12 nagsaysay diha nga kini ni ang usa ka butang nga gigamit sa Ginoo gisaysay diha nga hait nga butang kung kita masabot to sa hait nga butang masamad ta busa normal masakitan pero kung masakitan man gani naaran niyo mo desisyon kay ang gingon sa buhat 2:38 kung ikaw masakitan maginulsol naman ka so kung maginulsol ka magpabautismo ka so si Brother Paul basig magpabautismo ni siya sunod kay basin og masakitan ba no so kini na mga igsoon dili na ningon nga personal attack mga igsoon ha so atong i-review mga igsoon ha sa mga pangutana ni Brother Paul ganina pulos huyang nga naman kay ang iyang pangutana wala magsukad sa gihisgutan sa bunyag sa masuso. Nagputol-putol ang iyang pangatarungan mga kaigsuonan. Ha? Nilukso siya sa Mateo 28. Una, Mateo 28:19. Dunay bunyag nga naitabo, bunyag alang sa katawhan. Pero kung context imong basahon mga igsoon, ang kanang gisgutan diya nga bunyag, nagpasabot na siya sa Greek word nga kini niya sa mga tao diya, kanang tao bitaw, naibaw na si Brother Paul nga ang tao anthropos. Kung imong susihon ang anthropos, i-translate nga to sa Hebrew, Adam na siya ang Hebrew. Busa ang gipasabot tay nga bunyag diha kadtong mga dagko kay si Adan gibuhat sa Dios wa magsugod pagka masuso. Gibuhat siya dako na. Busa dito nahitabo nga dunay pagpakasala kay dako naman sila. Wa magpasabot nga kini ang doktrina sa mga higalaan natong Katoliko nga kinalan bunyaga na masuso kay dunay sila original sin o salang panulundon ni Ixias Brother Paul na ganina sa ato pa basig na usab na ilang doktrina ron kay ni Ixias man siya pangutana kay wa kuno siya mawatuon ana
Wa ko mo patutuo na lang ang masuso. Doon ay sila panunod pero naas doktrina nila mga igsoon. Mao na pasyanan pero niikyas mas Brother Paul, iya hapon na. Kay di man ta kapugos niya kung di siya kakayas pagtubag sa pangutana. So diyan na lang. So karon atong i-review Mateo 28:19 o Mateo 28:18-19. Atong klarohon ha. Para sigurado. Mato baryo. Busa panglakaw kamo ug himuan ninyong timun-an. Himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila. Kung sa gingon, himuon ninyo tinun-an sa pagpamautismo kanila. Kasabot man ni sa Brother Paul sa mga klase sa mga grammar. Kasabot siya sa gihisgutan diya sa mga isyu sa Biblia pero iya lang gyud gipangusdan sa paghaom-haom ba. Bisan di ay tinuod og way mabasa nga masusuapin sa bunyag pero iyang haom-haoman kay mulokso siya Joel. Nagpalaban siyang Joel 2:26 pero dito sa Joel 2:26 sa paghisgot og katawan way bunyag. Naghisgot lang masoso pero way bunyag. So diha napalpak atong igsoon mga igsoon. So, dili man nato katong katuyuan ng pagpasakit pero kini magong Biblia mga igsoon kung kamatuoran sakit din siya. Pero nadepende na nimo kung mudawat kag dili. Kay kung mudawat ka aw tinuod nga ni sagop ka sa pulong sa Ginoo. Pero unsay desisyon kung mosagop sa pulong sa Ginoo? Pagpabunyag na Brother Paul kay nakasabot man day ka. Ang masuso sumasa iyang gipangsaysay kung atong itun-an sa Roma 17:10. Basahon na ninyo mga igsoon ha. Ang pagtuo nagagikan sa madungog o ang madungog nagagikan sa mga wali ni Ginoong Kristo. Karon, kung walihan na nimo ang mga masuso may tungod sa kinini ang bunyag nga lecture, di na sila kadungog. Di na sila kadungog. Muna nga napalpak si Brother Paul kay bisag unsaon nimo lecture na ang atong topic ro na mag-lecture ta og bunyag. Walihin na. Lecture ko na masuso o bunyag. Di pa sila kadungog ana. Busa napalpak si Brother Paul. Unya di ay maison ang formula sa bunyag ang motuo og magpabautismo. O sa kingon magpabautismo buti pasabot dunay kaugalingong desisyon nga magpabautismo tungod sa iyang pagtuo. Mo ni kay pasabot maison. Pero ang Biblia nagsaysay naman ana busa ang iyang mga gigamit nga mga bersikulo wa man magsaysay sa masuso bisag nagsaysay og bunyag napalpak si Brother Paul. So sorry na lang daan Brother Paul nga kining taknaa pertig yung palpaka sa iyong pangatarungan. Kay matod pa sa kasaysayan ng daigdig mga igsoon kung anong nahitabo na siya mga igsoon nga kinini ang mga kagalantan Katoliko dunay doktrina sa bunyag sa masuso. Tungod kay kana di nga kinini ang pagtulunan o doktrina giusab na sa world book world history suma ni Gregorio F. Saide o ni Sonia M. Saide nga mga historian sa world history sa page 123 nag-ingon dito nga the Catholic Church changed the doctrine of the apostles. Bisag basahon na ninyo kung namoy world history diha, basa sa page 123 by Gregorio F. Saide. So kay nag-usap man din sila sa mga doktrina sa mga apostoles, mao ni hinungdan nga magpahom-haom na sila nga ang bunyag sa masuso kinahanglan. Kay aron kuno malangit, pero diay ang ilahang libro dili diay garantiya nga malangit mga igsoon, iyan ang gisupak ko. Kisi-kisi siya ni oy. Siya nga may libro, nagsupak-supak sa pari. Ang pari nga nay libro, iyang ginang sayop. Uy naaday mo'y pari nga sayop Brother Paul. Oy ay mo pagsuwat-suwat og sayop. Kay kanang iyong barguanan, kinahanglan dapat uniform. Unya kay ang iyong pari dili man day garantiya. Dili man day garantiya nga makasuot sa langit ang kining bunyag o ang iyong pagkakristahanon unya moangkon mong kristahanon pero di day garantiya kundi ang garantiya is a loving acceptance of God. Dili kay bunyag. So kung mo yun kani, ako ang imong pangatarungan di ay. Ningon ta ka nga ang bunyag o ang pagkakristohanon o uban ang gugma. Ang iyang giingon ganina akong gipaninglan, bahin naman sa bunyag. Nasayop siya. So dili siya kapamatuod sa intima karon. Kaya nga naman, ilang pare, iyang gisupak, ang bersikulo, iyang gihaw-mahuman nga way masuso apil sa bunyag sa mga bersikulo. Gipangutan ako og naa ba sa usa ka bersikulo?
tagsa-tagsa ka bersikulo, word for word. Ingon siya naa, pagpaningil, ipabasa sa monitor, kisi-kisi siya mga igsoon. Nan sa ato pa, wa siya ka pamatuod. Nga naman, wa may mabasa dito. Sa pag niya mabasa, delikado na. Unsa na? Pagtumo-tumo. Mo na mga gala. Salamat, brother. Okay, time's up. Salamat atong hatagan sa masimang pagpak ang negative side. Brother Wilson Ochia. O karon ang last hinapos dining maong debate. Last nga matang debatal, Brother Paul San Pablo Alimas. Sunod sa 8 minutos. Time start now. Never gyud kong nagtuo nga kining ako kaatbang magdanig bakho sa pagatarungan. Aron iyang pangluaron ang akong gipabarog nga mga nagbuntaog nga kamatuoran. Apan sa inyong nakita, imbis nga siya monegate, mi-affirm siya sa akong mapamahayag. Mao nang makaingon ako nga ang afirmatibo nagbalampuson o nagmadaugon diining proposisyon kay bisan gani siya mi-apirma sa butang akong gipruiba. Palakpakan natong Ginoo. Nangutan ako ganina sa Mateo 28:19, nakasabot ka ba sa pulong katawhan? Ningon siya, nakasabot ko, Brad Paul. Unsa man ang pulong katawhan? Siya, apil ang masuso. So sa ato pa, kay apil man ang masuso, ug mao man ang recipient, gibungat man na ni Kristo nga people of all nations, ang recipient sa bunyag, siya mismo mi-admitir sa iyang pag-ingon nga ang katawhan apil ang masuso, kay ang katawhan mao kana ang recipient sa bunyag. Palakpakan nato Ginoo. O sa dihang nangutana ko ganina, doon na may prohibition sa Mateo 28:19, ningon siya, why prohibition? Nakasabot ka ba og pulong why prohibition? Nakasabot siya. Ang pulong prohibition, buti pasabot, walay gibawal diha sa Mateo 28:19. Wa mag-ingon si Kristo nga pamunyag mo ayaw apil ang masuso ha. Wala. So meaning, apil ang masuso sa bunyag ug iyang giangkon sa dihang akong gibasa ang libro ni sa usa ka Bible scholar nga protestante nga infants being parts of all kingdoms, this text commanded to disciple and baptize them. Ningon ako, naa may mabasa din nga ang mga infants apil sa bunyag. Ang pangutana, nakasabot ka ba sa pulong part? Siya, nakasabot ko, apil na. So apil na ang mga bata sa bunyag. Nagsulti hag tinuod. Nagsulti hag tinuod, Brad Paul. Wag yun ka mamakak. Wag yun. Maura ni ang affirmative, negative nga muangkon sa giproibahan sa afirmatibo. So wala gayod niya mapungkag kay mismo siya miuyon nga walay prohibition ug mao kana ang akong gipamatuod nga sa Mateo 28:19 walay prohibition ug miuyon siya sa akong gipabarog. Sa ato pa ang akong kaatbang miubana sa akong pagatarungan. Palakpakan natong Ginoo. Iya bang nabungkag nga ang mga bata kinahanglan mahiusa na kang Kristo, ang paaging mahiusa kang Kristo, Galatia 3:27 pinagi sa bunyag, iya ba nang gibungkag? Wa gyud niya bungkag. Dayon miingon siya nga sakto daw ang ilang founder sa iyang pag-ingon. Except a man be born again or born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Christ here referred to water baptism. Pag iyon nako, na sakto bang inyong magtutukod? Sa sakto. Sa ato pa, sakto di ay nga ang bugtong paagi nga makasulod sa langit ang tao mao nang bunyagan sa tubig. Katong iyang giingon nga libro sa pare, sakto man to. Nga dili gyud garantiya ang bunyag. Ang bunyag prerequisite to heaven. Dili garantiya. Unsa man siya nga iya na mahinuon ko ginan pa nga nagsupak-supak kuno ko wa man sa kasabot ato. Dili gyud garantiya ang bunyag. Ano man kung bunyagan ka, magdako ka, ang Katoliko wala magtudlo og usas.
Nga one safe, always safe. Pag mabunyagan na ka, di na gyud ka malaglag. Wa magtudlo ang simbahan ana. So bisa na bunyagan na ka, dili garantiya nga di malangit na ka kung ang imong pagkabinunyagan, dili nimo puy-an sa imong kinabuhi. Pero ang bunyag, requisite sa kaluwasan. Wa siya kasabot. Mo nang magbasa-basa libro sa Katoliko, basaha po din taon dong ang tibok kong teksto. Sayang inyong pamasahe ka na Cebu, manhira ka din kay para lecturean na ka ni Brad Paul, nga nasipyat ka. Gamit-gamit pa aning libro ni Montfort. Dayon wa basaha nga ang bunyag diha sa New Testament. Ako na ito magbasa, kaya wag yun yan ni basaha. Yara si Huli gilikay-likayan, kaya para pasundo ni sa iyang kagulingong gusto. Unsa may giingon? Certainly. Unsa man ang word nga certain? Sigurado. In the New Testament, were baptized by others. Kanang sa Mateo 28:19, baptize them, bunyagi sila. Meaning, dunay mubunyag o doon na po'y gibunyagan. Assumption man na sa imong gigamit na referensyang sayop, mituo kag sayop, pro'y bahisa na nga dunay self-immersion. Usa ka mangutana ni ana, wa debatable kaya nga porsyon. Kisa may nag-self-immersion. Kung mao ka na, sakto ang founder sa Baptist. Kay si Charles Smythe, nagbunyag-bunyag naman po siyang kaugalingon. Sakto, ikaw nabunyagan, kay ikaw na nagbunyag sa magalingon. O gibunyagan kasi yung pastor. Gibunyagan kasi yung pastor, ikaw nagbunyag sa magalingon. Wala ang mga Seventh Adventist na ang pastor mo bunyag. Kung moingon siya nga self-immersion, ang pangutana, kamo ba nag-self-immerse ko? Kamu ra ba miadto sa dagat og nagtuso-tulo sa galingon? Liwat ra mo ni Baptist nga si John Smythe, di man pod kalikayan. Kay si William Miller Baptist man, tinun-an man to si Ellen G. White, si William Miller nga ministro sa Baptist. O mag-uban mo sa inyong sayop kapag tulunan. So kanang moingon sila nga ang bata dili apil, hago ka og hawang kana nga katarungan. Gikan ko diha, nakabalo ko nga ang butas ang maong argumento nga naman inyong gihimo nga absolute prerequisite ang paghinulsol o pagtuo sa bunyag, which is walay mabasa sa Biblia nga absolute prerequisite kana. Establish sa ayaw dito pangutana nga mo ni pagtuo paghinulsol. Kay kung imo na ingnon nga absolute prerequisite sa bunyag ang paghinulsol, si Kristo ang unang di kapasar. Nga naman, naghinulsol dito si Kristo. Unsa may hinulsol mo man sa isala? Karon imo nang giingon ba ni Juan nga Jesus pahinulsol na kuno sa kabunyagan? Tuo sa Jesus sa mensahe nako. Wala man nahimuan ni John the Baptist busa dili na absolute prerequisite. Kay kung imo na ingnon nga absolute prerequisite, si Kristo ang di gyud makapasar na bunyagan. Doon ay exemption. Di man kayo gamito ng inyong common sense. Kini nga debate infant baptism, pero ang imong gigamit nga argumento pang adults. Nangadlag sabot ang muadto ta sa silangan, ikaw miadto sa kasadpan, di kita mag-abot. Palakpakan na to ang Ginoo, nining kadaugan sa nagpuntaog nga kamaturan, nag-iuyunan sa akong katbang. Salamat, Mr. Moderator. Okay, Dios. Ay, Dios, salamat, Brad Paul. Okay, sikan, sa bigas. Sikan, kerong. Kana, okay na, Mr. Moderator. Moderator, Mr. Debater. Ako, Moderator. Medyo not feeling well pag yung moderator. Okay, so nahuman na ang debate between sa Sabadista. Well, mga igsoon, ato ni mapa ni primero ha, dili pa ni mo'y katapusan. So, pwede pohon nga debatihan ninyo bahay sa bunyag. Kamaagi. Pwede na. Kaya kato, apil man. Sunod yung debatihan, pwede debatihan ni Brad Paul ang pamaagi sa bunyag. Immersion ba lamang o dili? Buho na. O niya, sila bro o si Brad Alan, pwede ni sila mag-utro pohon. Ako i-suggest si Brad Alan na affirmative. Pamatud-an Brad Alan nga adlaw Domingo balaan. Kana, pwede na. Pwede tili na. So, pohon, karong umabot January na i-debate gihapon ni ato i-announce naman bro.
Brad Jake o si Brad Paul digtos Mabini. Sa Mabini ni. Unya ang topic nila True Church. O agto na putas Mabini. Agtos Mabini po. Okay, maninugta lang sa tuang closing prayer. Salamat ka. Hamaya kay mo. Okay, atong yatag ni Bro Max. Closing prayer. Unya pa-picture sa mga sa mukuli kay nice na. Okay, pa-picture. Isa po. Bro. Magluto pa. Closing prayer sa nato. Pa-picture sa pa-picture. Closing prayer sa pa-picture. Picture na ano sa? Saya itong ibutang atong presensya diha sa Ginoo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namungahan, daghan kayong salamat sa panahon nga imong gihatag kanamo nga diin aniya kami dinhi aron sa paghimo sa pagbinayluay sa mga katarungan aron sa pagpagawas sa mga kamaturan. Daghan kayong salamat Ginoo nga nagmalampuson kami way mga kakulian aniya sadya kami uban sa among panagway nga nakadawat og mga panalangin nga gikan kanimo. Mo nga nining kahaponon amo kang giday gipasalamatan tungod kay nagmalampuson kami. O hinaut-unta nga sa among pagpamauli sa tagsa-tagsa namo kapanimay diin dala namo ang among sakinan hinaut-unta nga panalanginan kami nimo ilikay kami sa mga disgrasya diha sa kadalanan maabot unta kami didto nga way mga kakulian tungod kay nagulat kanamo ang among minahal sa kinabuhi mo nga kining tanan amo kining gipangayo o gipasalamatan diha sa ngalan ni Kristo ug uban sa Espiritu Santo Dios nga sa hantod sa kangturan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen.